Saan nga tawanan eh? Ayun, di mo kontak. Naniyar juga nila. Eh, pre! Musta naman ka, pre? Musta, pre? Musta naman ka? Kontak mo itong kauban, pre, mga kauban na to. Naniyar gani ko kagano, si Kugan Dayon, why di Sabuan mo nga, pre. Naka-ikas kong pasawa, pre. Balian ba ko sa pasawa, pre? Usa ko kay-ikas, pre. Naka-away mo dua, pre. Nakanin ko dire. Oh. Ano sa man mo sa waron? Di, ako kay gibalian gani. Nindagan gani ko. Balian? Uy, kanina na ito gaulatan. Ito, nangita kong damang dito ha. Dugay ko mo mangon. Sa niyo, usa ba ka sa pasawa? Wala, gaaway mi kay bungol to ko asawa ko. Bungol itong asawa di ay. Bungol to? Ano man? Nausa ba? Uy, napunta ko usaw. Oh. Dili na ita mag-abot tanan. Usa magikurata mo asawa, ikaw na wala ng asawa. Nanangid ko sa kong asawa, moadto ko Don Salvador kay mamalit ko prutas. Prutas. Giura ta sa mong unggoy, prutas din ko dali. Sige ko ta ni na itabo sa ko aron no. Na, mo ni ron, matak ko ka na. Ano nang mga ago. Unsa man ka? Unsa man ka? Balay, ako nanging asawa, nagpatis uwil ko sa motor. Chin sa uwi layo kayo. Hoy, ay si Pachis Owe kasi kilain mo Pachis Owe ko niya. Namo dali. Ano man na? Mo bali. Asa mo to usa na ko wala. Dara. Uy, ya. Usa na grupo na to gani. Bayo mo. Di ba? Di, maayo na to sistema karon kay wala tong asawa pag gusto ta. Ana ayo. Di ba? Dili ka kinabuhi kung walay asawa, di ba? Kung walay bantay. Bantay. Karon panahon na. Ako, sa ako, mamayot ko ron, kay wala ko asawa. Oo. Di, pag gusto nyo nag-iatro, wala tong asawa kay ano. Pesuhon di ang asawa ron ka na magtagay ta. Nya, kasi sakit ka ni. Papulion ta, pwede mo sa asawa ron. Ano ko ano ko sa kauban na to na priso god. Sabi, ay sama. Si Boris ba? Sa priso ko kay kon sa asawa gipusason. Kay nung nang gatong gitabangan siya nato katong Nindot kay pag gusto ta ron, ngita tak chicks ha. Ngita ka chicks. Dili laki. kayo. Dili ta picking kon palungan ang yung cellphone para ang atong asawa dili ta makontak. Bay, skip mo na to. Daan. Pero wala ka, ang asawa to, kabalo ha? Wala Wala lang po ang asawa. Basta nanangin ko kayo na, mapatupir yun ko. Oh, ikaw ba unsa may panahon mo? Tog ice, oy! Ikaw. Ako, nangit na jud ko nga. Nakikuyugan sa kong barkada ba nga. Ikaw, sa Nabalik ikaw. Ako nanangit ko nga banit Don Salvador kay mo palit og mga prutas diri. Ikaw, asa mo kayo kay namo jud kay kontak sa isdaan paagi ra na. Asa mo kayo sa isda? Bakit ko ulas ulit di? Ima. Sige mo istorya na ilay ato rin na chick sa likod. Chick sa likod. Kalami sa piling sulaybanan, tirin-tirin, dalaga ba? Ay, chicks! Uy! Ano? Pamilya kay naong ha? Nalagi ka diri lang. Lura ka diri day. Hoy, kaon sama ka dire. Dili ka day. Awara! Apisako! Uy, mo ni yung asawa? Kumara ka pala mo lang! Sad me! Mani ang asawa! Bago! Daan! Daan malaki rin naong! Asa man imuhang kuan? Ay, yung nama ka diri laglag ka. Ingon ka nga! Mula ka tra kagdalit! Ito tugkaran! Ano namin kayo? Kasabot! Mani to karan ako. Mani to karan ako dun Salvador pine trees. Ikaw. Kana. Nananggit ko nimo nga. Ikaw niya! Nagpalit mo kay guys! Tugay kay ka na ulit! Dili, di ka mga asawa ka tuo mo ka mo rin kabaw mo laat. Kami mga bana kabaw mo laat. Mga asawa! Ako gikulata ko sa kong asawa dito nagbalik. Ay, mo rason mula, nilaan mo dili kay tanaw vitamins palibot. Tanawa na! Vitamins sa Kabalo ko! Imo ang pounder! Mauni! The best.